ang damdam ug ang aw. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Sutaa ang imong damgo ug ang aw kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, uban ni si Tata Abad, ang anak ni kanhing Profesor Amading Abad. Nining tulumanon, Profesor Wami. Maayong adlaw mga kahigalaan, mga Bisaya, Mayong adlaw Cebu, Bohol ug sa tanang tibuok sa tanang mga Ka- tao nga Kabisayan. kahibaw. Oo, Kahibaw mo kay- Bisaya, oo, kasabot mo oo, Bisaya. kaya sabot mo Bisaya. Oo. Naa na sadta si tata ni Kini nga pod ang si Weng. akong kauban nga usa ka nurse, guwapa. Uy, Oy, ay binuang. Damgo lang. sagdi lang gud. Ana mo jud na. Walang ko ano ba? Wala rin. Hilabtan na yun. Si Weng ang akong co-host. And naana sa ta, maghubad na sa tagdamgo. Mo shout out ko kay Fiesta ron sa Danao, Bohol. That's right. Oo, Danao, Bohol. Sa Holy Family Church Parish. Mo na Wow. first Happy Fiesta. Happy Fiesta sa tanang Danawanon. Danawanon. Okay. Sa mga Umbrosa Sa Bohol. family, Mhm. Milianis family. Silang silang nung junior ni uli sila gikan og kanang Canada, silang nung Aramis. Wow. Oo, so bibo kay sila sa Danao karon. Wow. Si Jessica Umbrosa usa na siya sa teacher sa Mm-mm. Danao. Ako to siyang gisamok. Kinakalimot ko kung sa name na sa among. Kaya sila kayo Parish. magpahubad ng mga damgo. Laylo lang ba? Laylo Mm-mm. lang. Pamilya pud nilang Ate Flor og ni Oh, ni Attorney Glenn. sa Danao nila tanan Wow. kay mga Sepedosa Sepedosa Sepedosa, family, oo. Ombrosa, Milianes. Tanang sus daghan kaayo mga miss lang Mga silang miss Inday Maria lang. Fe yung mga anak ug mga kaan so Yeah. sila tanan sus daghan kayo dili na mo ma-enumerate tanan basta kahibaw na mo tanang Danao taga Danao silang Mhm. Ruby silang Papa si Mama si Glenn Happy Fiesta, tay Chuli sa tanan happy fiesta mga bata. okay yes so excited ko kay daghan kay taghisgutan nga about sa klaseng damgo ba That's right. Oo. Gabi nag-novena ta gabi oo sa Kuyog mga teachers, puno ta diri. Then na ay mga group si Venus ba? mm Nya kanang na-amaze sila kay bawday ko muhubad og damgo. Which is sad kay naaday sila yung mga damgo then they kanabang adto lang sila sa internet, Oo. i-google lang nila. oo Akong gingnan nga wa may kuan na no, di umang ko magbuot pero ang ako lang kasakitan pod maminaw mo inig basa ninyo sa meaning sa damgo lahi manggod. Nya Pero La- daghan ba yang ni comment pod nga kanang mo search pananglitan sila mo google sila mo yung say meaning sa ilang damgo nya dili man sila makarelate dili. it doesn't apply to me mana sila ba nga unsa man yung meaning ani kanang di ba I always mentioned nga usahay ang mga ilang ipang google nga meaning sa damgo usahay dili sila makakonect there's no connection sa ilang kinabuhi Tinood. ba sa ilang current experience mo na nga wa na lang ibaliwaan na lang Ibaliwa na lang. Oo. Wala na lang dili na lang sila. Sus tuo man ka na. Makabasa bitaw ko sa amang ubang comments ba kanang Oo. na muhubad no. Unya ang comment mo ingon mo sila nga wa joy dili kuno kuan dili gamit. oo Nya syempre ako muhubad man ko nya wa sila kadungog na ako mo generalize nga wa may meaning ang damgo kay Mm-mm. lahi naman ang ilahang gihatag. Mm-mm. So which is sad. So
karon ato ning kung kamo Mo try usahay to bitaw akong mamit ng mga tao ba nga naamit ko an nami podcast about sa damgo sa nga mutuod hay ka ana. Mhm. Kung anong dili man tinuod oo tinuod jud na Tinuod. mo na nga ako mo kuan jud ko sus base sa akong experience, okay? Mhm. So mapaminaw ninyo sa episode 1 sa ato ang Bisaya nga episode 1 daghan ka ay ko grabe daghan ka ay ko og kanang nga mga experience. Unya ang ako Tinuod. pang sa na ako diri magdamgo sila naa diha sa Pilipinas naa sa Mhm. Danau mukuan jud ko tawag jud ko ako pakialam og alas kung ang gabi kaadlawon Tinuod. basta lain akong damgo sus mukuan jud ko mo Mo tawag ko nang diretso. mo nang siya akong co-host kay daghan man siya na experience. Mm-mm. So nara ninyo kung mutuo mo sa di basta dili mo at least di mo katulisok namo ba nga wa mi mo ingon ninyo. So karon nga kay bawo na mo nga naata nga mohubad di na jud mo kalimot sa inyong mga damgo. Mm. So naa sila daghang ways unsaon nimo unsaon nila pag reach out nimo sa Mhm. reach out Sa nimo sa website atong website sa i-search lang The Descendant of Prof. Profess- Swami. Prof Swami. Naapod tay Facebook page, Oo. naapod sa Instagram, kanang in any way you have to reach out kay naaman mo yung mga damgo nga mo kibaw unsay meaning. Oo. Kanya magsige mo ingon nga magbalik-balik nga akong damgo. Mm-mm. Kaya ang wala man kay gibuhat to Mm-mm. change your dream. Mm-mm. Para nang magsigili kog damgo og barko. Kunya unsa man imong barko? Wala lang nas pantalan. So murag naka-stay lang wa pud Naka-stay nag-urong lang, wa sige lang nag-forward murag Kada Oo. tuig mao gyud gyapon ako sa ngingnan ko. Ila naman ka katuig sa imong trabaho. Mm-mm. Ngayon dugay na dugay na nakontento man gud ka ana. Pero Mm-mm. ikaw gusto ka nga mo asenso. So Kaso unsa man lang ang tao nga magdamgo nga kanang naa ka sa pantalan barko nga naa lang sa pantaran wa lag urong wa pud nag-forward wa pud nagdagan so unsa man na pero nganong nagsige magdamgo ang tao tungod kay nay desire naa siya nay desire nga especially mo improve unta iyang Mhm. kinabuhi pero why gihimo walay gihimo or there are kanabang naay mga Circumstances. kakulian ba. Oo. Pananitan gusto ka nga mularga. Mularga ko kay ato ko nga trabaho sa gawas. Unya dili pwede kinay mga bata Mm-mm. nana or kanang away-away mo sa imong bana. Nay boy mga kakulian ba. Mm-mm. Unya og kung nagtan-aw ka. Kung nagtanaw lang Kung naa ka sa barko, nakaroon sa deck niya, wala mag-andar, wala lang. Oo. So pasabot nga kontento ra ka sa imuhang kahimtang karon. Mm. Although kanang mingon ka nga gusto ba ya ko prof nga kuan kinsa may dili gusto mo asenso, di ba? Oo. Pero mo lagi na kutob lang ka sa una. Mm. So Okay. wala kay gibuhat. Mm-mm. So maayo jud no maayo jud kung naay mga damgo ngayong i-share ba arong kay ang imo manggod pong style dili lang kamo advice pug ka mao ni Oo, buhata advice ko. like for example ang mga tao nga nagdamgo naatay relative nga nagpahubad nga ang motor di ba Mhm. permanente dili unsa to dili musiga or dili mo Mhm. dagan motor na permanente lang nga or makapawngan unya imong Mhm. gipangutana diretso nang-apply ba kag para panggawas or Tinuod. yung ana Mhm. nga style ba Mhm. so sus dugay na jud tong balik-balik dugay na So, sige lang paabot ko rin. oo sige lang siya paabot sige paawa pay tubag so pag ingon nimo nga gabalik-balik kung pila na ni nagsige kog damgo og motor nga kanang ko i-follow up. i-follow up see Mhm. mo ni akong giingon nga naa kay gipaabot una na kay damgo nga ingani unya murabag sige lang kag dugaya Wala, pag gahuwat dugay lang. o gahuwat lang ka wa kay Mhm. gibuhat unya sa imong damgo day gikuan ni nga uy paluwa pa kay na day Mhm. mga requirements baron nga Tinuod, kinahanglan naday pa kay ipas kuwang. oo Mhm. naday kuwang na kay bawitaw kag mga apply ka kung di pud nimo Yeah. mamit paliwaara pud nila di ba Mhm. so Okay. mao na Kuan manggod kaning natay tendency ba nga maikog mangutana kay basin og kanang annoy or annoy ng kuan ba murag feeling ako so what at Mm-mm. least i-follow up nimo mm kung sa man kanang na ako'y kuwang na-approve ko na-deny Oo. kung Unsa may na-deny ko okay pambuhaton, ari ko oo. speakas Yeah. ari na sa ko speakas So it man really kuan makes a difference.
atong i-share ang katong kuan ba kay mao jud ni, and this happened, was it about 5 or 6 years ago nga katong nagdamo I ko ba think. about ngipon. Mm-mm. Oo. Kay ato na ning gi-mention sa ato ang, I think sa atong second episode, was it second? No. No, first. Ah, First episode. Basta sa English Oh, na sa siya. English nga podcast nato, Podcast amo ning version. gi-mention about sa kuan katong nagdamgog ngipon ba. Nagdamgo before naami 1-800. Mm. So manawag ang mga kuan para about sa ilang dreams. Mm. And then anytime to 1-800, but amo nang gikat kay na busy man mi. Mm. So kanang nainanawag na ako kuan to siguro mga Buntag sayo. oo, sayo kayo niya. Dayon ingon siya nga nagdamgo kuno siya nga natagak yang ngipon. Mm. Nya nangutana ko niya asa dapita, so wa siya kay baw kung asa Mm-mm. dapita basta natagak lang na siyang kamot. Mm. Nya in siya nga ang kamot ang ngipon ko no puti kayo. Mm. Nindot ko no kay sinaw Mm-mm. nya nagilak-kilak nga mura Mm-mm. ko no diamond Oh, ba. so na-amaze gani siya na Na-amaze yang siya. feeling na-amaze siya sa Oo. ngipon niya nga. In the first place nga nung matagak man imong ngipon kundi donot, di ba? Oo. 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 So, muto nga na-amaze kay siya. Yan gitawag yang amiga, yang gingnan natanawa akong ngipon. Oo. Muto pag yang ibutang ang ngipon Yang sa gibalhin, kamot. oo. Yang gibalhin gikan siyang kamot padong sa yang amiga. Oo. Pagkakita siyang amiga, nihimo siyang itom, Mm. nidunot ba? Mm. Pagka dunot na naigking ang iyang amiga, naigking Oo. nalabay ang Oo. ngipon. Oo. Ilang gipangita kuno ang ngipon, Oo. pero wa gyud nila makit-i. Mm. So, muto mo na yung damgo so ingon ko niya nga kanus man ni nahitabo. Mm. Ingon siya, kuan na siya 3 to 6 months ago. Mm. Unya ingon ko, asa man imong amiga karon? Mm. Nga wa siya motubag kay ingon ko Mm-mm. nga kay numdum ka atong time mga nay accident. Mm. Ingon ko ni balik ko, asa day imong amiga? Mm. Pag ingon ako asa imong amiga, Mm. ni ko man siya ni sugo ni siya gilak. Mm. Sige niyang hilak na Mm-mm. uy siya maayo ko ngano man ko kalma lang Mm. kung ano di ay siya nga akong amiga kay nung kadungog ka atong Malaysian Airlines ko Mm-mm. siya nga akong amiga usa sa mga pasahero Mm. sus Sakit kay hilak ito, no? niya, sakit kay Mm-mm. niya kay Best friend ba yato niya? Oo. niya ko kalma lang siya nga nagbasol siya kay siya man ko'y sige push ato ba Mm. sige siya ingon sige na ko ano na niya yung amiga dili Oo, na siya ang na iyang siya feeling amiga nga murag na di mo anay ko ganahan feeling nga mo kuan. ka nang uli bitaw ka o mo bakasyon ta sus Mm. dili ta makahuwat nga ay nindot ta I can't wait to go for my vacation. Iyang Nga amiga na. dili. Oo, unya Mm-mm. so talag sa ra na ba nga company Siya, paid ang imong vacation, wala kay gasto, mag-enjoy lang ka and then Oho. dili ka excited nga moadto di ba? Murag tinuod. unya Siya mo isige kanang push niya sa sige na libre pa na niya. oo. Kuan kanang at least makabakasyon ka, ano ba Oo. makapahuway ka. Iyang amiga ningon jud to nga dili Mm-mm. na murag di man ako feel. Mm-mm. Ana siya ba? Muna pagkaybaw niya, musig ka nang nagbasol ba? Mm. Kay nakakita na siya sa atong website before. Mm-mm. Before pa nahitabo ang Oo. crash. Oo. Tinuod yun na. unya nagduha-duha siyang tawag nako kay dili lagi nagduha-duha Ma- laging Tinuod tuo yun na. aning damgo. Tinuod mao jud na kanang way nakahibaw nga naaday kahibaw mo hubad og damgo after namatay si daddy murag abi nila wa na Tinuod. sumusunod unya kasagaran pong mga tao nga akong na-meet moingon sila nga mutuoday ka ana Mm. mao jud na ilang questions nga mutuoday ka ana nga anang mga damgo kay Di mo sa try tatablame sila siguro, kay tinuod kay mo try sila og Google og unsay ilahang or mangita lang ka. ngitag way sad sila ba nga unsay hubad. Oo. Wasa sila kay baw naata nga muhubad sa tarong. Mao bitong gi-push ka nako labi na after aning Malaysian incident nga damgo. Mhm. Ako kang gi-push kay what if na akay daghang matabangan ba? Ma-prevent nimo. Tinuod. Like, for Katos ang example, Vanessa, Noon sa ka Ate Vanessa nga nga case. busy lang ta Oo. kay So, gusto sa tamay mong nurse. So just imagine,
kung ang iyahang amiga nagdamgo sa ngipon, unya Mhm. imong gipangutanan hubad pa nimo ang iyang damgo before ang iyahang amiga mo kanang Mhm. mo bakasyon. Moingon ka nga asa man ang imong amiga ron. Mm. Niingon ka nga panalitan, naara dire Mhm. proof. Na Nagplano siya ba plano. siya? Oo, Mhm. nagplano ba siya nga mo bakasyon? Ma-confirm Mo niya travel ba mo ron? travel ba rin Oh. siya. Unya, so, di ba, Mhm. ma-coincide ang iyang damgo nga ngipon nga it means accident Mhm. plus ang feeling sa iyahang amiga nga, I don't feel like going to this vacation. Mhm. Tinuod. So, mag-ingon, ayaw na lang. Bahalag libre pa na. Kay Oo. na-confirm, so duha ka buok, di ba? Oo. So, moingon ka nga, Damgo ug ang iyang lang iyang feelings. feeling. Oo, kanang usahay tinuod man na God will speaks to us in dreams at the same Correct. time ang ato ang emotions, ang ato ang Mhm. kuan, di ba? Kadungog ka atong istorya sa daghang mga atong 911 nga hitabo nga ang Mm-mm. mga tao nga first time nila nga na late ang ilang alarm clock dili Tinuod. dili nila madungog wa mo on and it prevents them from going to that kuan Tinuod. incident na save So, sila atong na-save 911. sila. So there are a lot of ways unsaon pag-communicate sa Ginoo nato arong ma-preventan ba ang mga disgrasya nga umaabot. Tinuod. So, mo na yung mga sample lang ba sa mga damgo nga akong gipanghubad. Unya naatay i-share kato ganing damgo nga Has. bahin sa bitin. Oo, bitin. Ngilngi kining damgo ha kay ang nagdamgo ani ang nagpahubad first. Ang babae mo'y nagpahubad. Oo. Abi na ko iyahang damgo kay mao may ang gisulti. So ningon siya proof nagdamgo ko nga akong napatay ang bitin nga black and white stripes. Unya ingon ko nga okay siya nga unya kanang ganahan kuno kay siya mo kaon. So unsa yang gibuhat iyahang gipikas niya ang tiyan ba. Unya pagpikas niya nakita niya ang mga isda nga naasod sa tiyan sa bitin. So na-shock siya kay kuan pa man intact pa ba? Wala siya magupok ang isda unya wala pod mapikas. So pero na siya gipangita, iyang gipangita ang bangos. Pagkita niya sa mga isda kay gagmay man nay gamay nay medium pero walay dako kayo niya nangita siya sa kuan sa bangos. So mao na iyang damgo so nangutana ko niya ingko mabdos ka niya ingon siya nga mo to ni sugod na siya istorya nga Tugaan. proof dili siya nga proof dili bitaw niya akong damgo damgo ni sa akong igsuon nga laki. So nangutana ko kung mabdos ba yang asawa o yang uyab. Ningon siya nga bago lang nanganak pagka January 2018 so mga mutuig na niya ingon ko niya nga niya kay baw siya nga dili niya anak. Ningon siya nga sus daan pa ko. Mo dyan yung isulti siya daan pa ko. Kung ano man nagduda mo siya nga kaming magsuuna. Pero yung igsoon laki baliwa lang kay pinangga naman niya. Niya kay ang naong sa bata pareha kay naong sa iyahang amigo. Amigo sa iyahang igsoon laki. Ningon pag yun siya nga crush man ganito nako prof. Ano siya ba? Inko nga okay niya siya nga nagkabuwag sila before siya na mabdos nagkabuwag sila. Na sila duha ka anak. So ikatulo na niya ang katong bago lang na kuan na tao. So pagbalik nila so nagbalik sila niya na mabdos siya. So syempre bana pa man siya. Pero ang iyang mga igsuon siya kaning nagpahubad kay baw siya nga kinsa iyang daganan iyang daganan tong amigo sa iyang igsuon nga laki. So paggawa sa bata pution man daw gwapo nga gwapo man ang best friend siyang igsuon so nakakuan gyud sila nga dili niya Nakonklud anak. sila. Na sa imong hubad ba nga naingon ka nga
pag-abli sa tiyan sa bitin unya ang isda nangita siya bangus. Nanita siya Di bangos. diretso man kag-ingon sa nagpahubad nga kahibaw imong igsuon nga dili iyaha. Ako siyang gi-explainan, ako siyang ginanin ko, kay baw kang anong nakaingon ko di iyaha, Ah, kay nangita man siya particular nga isda, particular nga gusto niya ang bangos pero wa didto. So, kung pananglitan, kung iyaha dyan ning damgo, katong sa babae ba, moingon siya, iya tong damgo, no, moingon ko niya, mabdos ka. Oo. Niya moingon siya, pro, mabdos ko. Oo. Or, bago lang kong nanganak. Oo. May ingnon dyan ako sa niya, kay bahay mong bana nga dili na iyaha. So imong baligtaron ang kuan kung Oo. kadto pa lang Kung siya, siya mismo oo. ang nagkuan damgo adto. May gani, kini istorya siya tinuod nga dili na siya. iya. Oo. Sa iyaha tong igsuong laki. So nakakita ka sa senaryo sa iyang damgo nga na ay nabuntis, di ba? Okay, ang mga Oo. isda. Oo, tungod sa mga isda, Mhm. oo, man imong sige balik-balik nga isda, buntis depende kung sa kadakon kag may Depende dagko. po sa O senaryo. depende po sa senaryo. Oo, kay usay libak mo na. So- Libak niya usay kwarta. Oo. So, So, sa iya pagpangutanan ni mga buntis ka marag kanang wa siya moagi ka buntis, wa pud siya nabuntis. So, aha. wala dili siya ka-relate Dili, adto mm-mm. ba nga imong Manang pangutana. istorya sa Mangin, tinuod. oo. Cause otherwise kung magpabilin siya dili iyang itago ang iyon jud niya ba nga iyahatong Iyahon. damgo, Mhm. iyahon dili man kakahubad, dili kakahatag og eksakto nga hubad sa damgo, Mm-mm. di ba? Kay dili man pud mo relate niya nga dili siya buntis niya. Mhm. Basta dili nimo matrace. That's true. Yeah. That's true. So ako siyang giingnan ko, well, ang bata, love naman kasi mong igsoon siya nga, sus, mamatay akong igsoon, bro. Kung malayo niya. Ana siya, ko nga, okay, padayon na lang na nga, love man jud niya. Ako siyang giingnan ko, pray lang mo pirmi nga di masakit ang bata kay naa may tendency good nga masakit, makinalag dugo. Syempre mangita gyud sa iyahang kadugo. So ang katong amahan gyud. So what jud mo laing choice but to tell the real father. So siya bitaw proof man na ko sige ubani gyud na pirmi niyo og ampo. Kay Luoy lisod man pod. ang bata ba dili ta gusto nga naanay na build up na unta nga relationship pinangga na kaay nila. What if mukalitlag kabag-o ang tan-aw baron That's true. di ba? Tinuod. Mahimo na apektado, sige nag-away, apektado ang mga bata. So dili maayo nga kuan. Yeah. Ako siyang gingnan, inko nga ay mo kabalaka kay kaang bitin black and white man So patay stripes. na. So wala na to, patay na tong cheating. Oo. Kanang siguro kay ningon man siya nga nagbuwag sila siyang bana no. Nga iyahang kakuyog pirmi ang best friend. So natinta lang yun siguro. Di ta ganahan mo judge kay wa ta kay baw. So kato namatay na to nga relationship. Ang katong love wala na. So ang cheating ato wala na kay black and white naman ang bitin. So kay di ba importante kaayo daghan kaayo mo send ni mag message sa Messenger maingon nagdam ko kughas. Ana lang. So importante kaayo nga once nga mo send mag message importante gani kay nang mangutana ka minyo ka daga or taken unya Kana kung asa gusto sila kanang accurate gyud. Pero kung moingon sila kana bang naman ko say mo hold back sila ba? Kay di sila gusto nga nang mahadlok sila nga may bawaan nilang life. Unsa man ako pagkuan I don't know you. Okay? I don't know you. Pero ilagog kabalaka kay ang atoa is para lang matrace ba. Then you always ay kanang gi-assure nimo sila nga Dili man ko manghilabot sa inyo hang life. imong you keep them. I mean Yeah. secret nga dili man na nimo Dili ko ikuan. mo name o somebody kundi mo gusto. Mm. Pero kay na may uban good nga gusto jud magpaibaw ba kay about love. Ana kanang- kung nindot nga Kung nindot kay in love jud kay sila ani nga na end up sila nga na sila gyud. So which is good. So So, manang di ko ta ka blame sa uban.
mo nang importante kaayo sa imuhang mga listeners or magpahubad og damgo nga Mhm. detalye Yeah. ang damgo. Prof, nagdamgo kog has unsay color kasi it really Mhm. makes a difference, di ba? Yeah. Ang color sa bitin, Kaysa kung imong gipa kuyo. imong kuyog, kung gipaa ka asang Mhm. partiha sa imong lawas. Kung Okay? asa po di mo nakitaan. O asa pod ang place. O Mhm. Kay dako man kay nagkanang kuan ba kanang message. oo. Kay So basically kung makakita sila nga mao ni akong kuyog, gipa ako mao ning dapita, mao ni ang scenario, mao ni ang place. So Mhm. direct Especially ka- kanang Oo. kanang pananglitan nagdamgo siya og bitin. oo, Ang proof nakakita ko og bitin oo. didto ko sa akong amiga Mm, balay kay padung ko magkuan baron mag-party or something mm, unya diha may bitin. mm. So anak ka anak nato Mo-focus. pangitaon Mm, asa man imong amiga karon. Unsa man inyong relationship sa imong amiga. Umayon ko nga naa kay uyab o naa kay naa may cheating. So moingon ko niya imong uyab close sa imong amiga. Hantod makit-an gyud na. Makit-an gyud na hantod makainumduman na siya oo di ay proof oy puwa di ay to. Sakto di ay naa day sapatos. Marina na ba? So the more nga mo engage ka nako og conversation, the more nato mahibaw-an kung kinsa og unsa po'y angay nitong buhaton. So makaibaw ka ba? So munang nakanindot sa detalyado nga damgo. Okay? Naasag ko'y i-share, nagdamgo ni siya sa una pa ni kato kaning naa sa column ba? Nagdamgo ni siya nga natagak siya. Nakikita yun siya nga natagak siya sa iyang bed. Okay? Pag mata ko no niya, diha na siya sa classroom. Niya siya nga, proof, dili man to sa ako ang higdaanan na. Dito ko natagak sa, feeling niya, dito siya natagak sa kanang desk, gani kanang duha ka buok estudyante maglingkod. Ay, karaan ba? Niya, dito daw siya. So, pag mata niya, kuan ang iyang nakitaan ang classroom. Nya maura to. Maura jud to. Ingko nga wa ka kay numdum kuan sa nga wala proof maura jud to yang na-share nako. So, untay mahimo, maura man to. So ningon ko niya nga ikaw masakit ka, ma-aksidente ana pero naa kay mahibaw-an lain new kay kuan man classroom. Na kay may bawaan nga it's either makatabang nimo, makahatag og lesson nimo, basta bag-o ni siya. Na kay bag-ong mahibawaan. So ni kuan siya nako ni message na sa balik nako siya proof ka nang nagpasalamat. Siya salamat kaayo proof kay kibaw ka kanang paghuman ko niya kanang pahubad nako na tipalko lang siya. Niya kanang napiang. Pagkapiang niya, nakinumdum siya nako siya, sus, may gani kanira. Mura gyud na iyang numduman. Sus, may gani kanilang kanang piang lang ba, so nagpahilot siya. Paghilot niya, ang manghihilot kay naka-feel man og kanang bukol ba? Nya sakit. Gisakitan siya, so nisulti siya siyang mama. Nga murag sakit ang iyahang may tuhod dapit kay na hikapan sa manghilot. Gipa-check up. So sis di ay so naibaw-an niya nga na ay sis gipakuha may gani ko no ang ingon ang doktor nga may gani nadali kay kung wa pa pungkol siya. So muna ang so kakuan ka sa kanang message na disgrasya siya natipalko siya napiang unya pagkahilot pa na siya nahibaw-an lain. So nakaibaw siya nga naa day siya sis. Di ba ningon ko niya nga it's either makahatag ni makatabang nimo or makahatag og lesson. Kay wa man sila may runduman kato naman. Di ba? So kung kana ra pod I will try inang akong best ba. Pag tan-aw So, na ko imong damgo. so ang mahitabo ana mura lang kag mag-generate basta kahibaw ka nga naay something kay ang tagak ning ka nga accident. Accident, sakit. Unya naa kay something mahibaw-an nga bag-o. That's right. Oo, Tungod so- sa
classroom. Oo. Eskwelahan, classroom, unya. Depende po na sa scenario. Mm-mm. Pero kato, pag mata niya na siya sa classroom, Mm-mm. so pasabot ningon ko niya ko na kay bagong mahibawaan. Mm-mm. You'll find out something. Mhm. So, mao to. Paghikap sa katong bukol, Oo. di naibawaan, may gani naibawaan dayon. Mm. So, it's either makatabang nimo or tagaan kag lesson. Mm. So, mo to, nakatabang niya ang ang kanang bago Katong niyang hilot. naibawaan, Oo. katong hilot. Oo. Na gamay siya nga accident pero nakay maibawaan bago. Mm-mm. So, mo to, nagpasalamat siya. Ako siya gi-explain ng gamay siyang damgo ug nakasabot. Mm-mm. So, ako kay siya pasalamat. Wow. So, di ba, grabe kaayo ang damgo. Mhm. So, That's gikan right. karon kamong nagpaminaw, ayaw ibaliwala ninyo ang Yeah, inyong ayaw damgo. gyud. Labi nag mga ngipon, labi nag nataga ka. Okay? Yeah. Kanang mga ingana nga kuan kay aron matrace or kung naa may mga nakunwod na yung mga accidents nga kuan, mapreventa Kundi na to. magani kamo, Oo. ang inyong parente, Parente, yung mga loved pamilya, one. oo nga mooy pareho na ako, di ba? Naingon ko ni mga wala ko magdamgo about ni Papa katong Mhm. naa siya sa lungon. Okay? Laing tao. Laing tao, tulo ka buok tao, kanang close na mo, pero not Mhm. immediate family. Dili ikaw, dili ako, dili That's si right. mama. Wala sa balay. Wala sa balay. So, tulo ka tao nga, niso nga, wala, kakita lagi ko ni Tiyo nga, or, oo nga, naa siya sa lungon. Mm. Naghigda lang daw. Unya, tulo ka tao nga, uy, nakakita, ana ba? Unya, nag-istorya ning tulo ka tao, ako, nakakita po ko. Unya, kanang, Kana maingon ana nga damgo, kung wala mo'y kuan, wala mo'y access sa tao, no, ampo. tinuod yun na. Ampo lang. Mao na Okay. imong matabang sa tao nga imuhang nadamguhan. Okay? Kay usahay manggod no, nagpahubad ka, di bitaw kay gihubad nga, kay access ning tawhana, i-remind lang na inanay palihog lang. tinuod. Oo. Mm-mm. At the same time, Mag-ampo prayers, ka. maunay pinaka the best nga natong i-prevent sa tanang mga disgrasya or mga dili Correct. maayong umaabot. Mhm. Okay? Tinuod na. Mm-mm. Ang na ako'y i-share ha, basta ang akong damgo sa una buhi pas daddy. Paggawas jud ako sa akong kwarto yung ko di nagdamgo ko ani. Anak ko, Mm. dili to maayo akong damgo ingon dahil si daddy nga asa man silang Neil, asa silang John, asa silang Don, gipangita tanan. Mm-mm. So naay mo simba silang manoy. Mm-mm. Padung na gyud mo sakay sa tricycle. Oh. Gipa uli kung nga uli mo mo to gi uli si Manoy ang nya naibaw-an na mo nga katong tricycle nga iyang sakyan unta na disgrasya sa unahan. Mm-mm. So kanang ingon anang Mga ginagmay ingana, ba? oo. Grabe, it's just kay bisag disgrasya lang tatog natuwang lang ba na wala mo nagpangus lang pero still an Kasakit, accident. ano, Oo. pangus. Diba? Matraumatize ka nga. Ah, Talimbong ng imuhang tinuod. gisakyan. So mao na inyohang Katong imong hinumduman. katong ing ka ba nga nagdamgo ka nako nga pagbantay ha kay na ay accident. accident. Oo. Mm. Katong time padung ko adto mo attend og kana nga meeting. It was just a few minutes ko lang ahead Mhm. tong there was a big accident. Yeah. Crash sa freeway nga akong giagian. Mhm. Okay? Yeah. So o kung wala pa so basta mo ingon gani ka nga aware ka pagbantay. Wala man goy mawa nato. Oo. Wa joy mawa nato og motuo lang tag gamay, bisag slight lang. Mm-mm. Kini man kung usahay tinag ka usahay di ba mag-drive ko magtanaw sa amin usahay magtanaw ka kanang mga ingana ba dili ka focus sa imong pag-drive dili ka focus sa imong giagian. Tinuod. Katong niingon ka nga kuan aware ka ko kanang makakita ko kay ang tendency magud tong kanang freeway ha kanang kusog kayo. kusog kaayo na mo kalit lag slow down. Oo, so yeah. so traffic anang bandaha nga nay daghang mga freeway nga nagsimang so kanang mao to nga aware ka ko wala ko sa fastest nga lane. Lane. Ni ari ko sa kuan kay mao man toy tendency kusog kaayo na mo stop unya. At least aware ka. Oo, ang adlaw hayag kaayo so bisan pa Yeah. kag mag-brake usahay dili kaayo makita sa mga sa drivers nga naa sa imong likod. Right. So mao to few kuan lang pagsud pa lang nako sa freeway nahinay-hinay na og kakuan pas ni slow down
daghan ng daghang So, sakyanan tulo or upat nga naa sa kilid, and it was really a big accident. that's Mm-mm. right. So, So- kani si Weng, no? Kanang makakita mi ba sa news nga na ay na-disgrasya katong kanang may they rest in peace, no, katong Filipino oo. family. Oo, nga ang mama lay nag-survive pero Oo. pila to ka igsuon, tulo ka bae Yeah, and then including ang na-accident- amahan na na-aksidente aksidente. sila, Oo. namatay sila, di ba? O sa rin Mm-mm. nabilin. Na nasa critical condition pa ang mama, wata That's kahibaw. Pero it was a big news kasi kanang kuan to, di ba? Kanang oo. Kay, syempre, usa ka pamilyahan. Mm-mm. Unya, ang tiyo in town, gahilak. Mm-mm. Pilipino ni sila, ha? Mm-mm. Wa ko kay dumdum kung asa to na hitabo. Sa ibang sa laing state. Yeah. Oo. So, ningon si Weng nga, imposible hapon, oy, ugway nagdamgoan ni Tinuod nila. siya. Oo. Tinuod. Tinuod. Wabay nagdamgo nila. Mm. Bisan sa ilang amiga, bisan sa ilang family, Tinuod. ibutang tawalay nagdamgo nilang family, mga silang immediate mismong na-involved Right. sa accident. Pero na I don't think nga walay nagdamgo nila ilang amigo baron or ilang family. Diba? That's right. Oo. Yeah, tinuod. So, kani manggong usahay ba may ngunta ay sis ang Ginoo nay bahala. Tinuod man na. Mm-mm. Dili man ta mo kuan ana. Deny ana. Oo, pero ug naa man gani message ang Ginoo nganong di man ta maminaw Mm-mm. through our dreams. Tinuod. Kay Oo. ang gisulti ba sa Bible, only God can interpret dreams. Mhm. That's true. Mm-mm. That's why moingon ko ako gihimo lang kong channel. Mm-mm. Gitagaan ng ka-gift. Oo, Oo. gitagaan Kay ko ikaw gift. mismo ma-amaze man kasi mong kaugalingan ang kahibaw mo That's ko right. ani. Wa Oo. ba So, ako magtuon? Maulang na oo, ang tanang dahil nabayan na maganite ka ilang attorney diri nga nag-study siya dream. Nag-study siya niya, na-shock siya ba kay niuman ko nga attorney na anya ko yung book Mm. siya nga unsa man about dream interpretation siya nga Aha. ako po nag-study man ko no I did not study this Aha. putong na-shock siya Oo. kay Daghan di bitaw. maghibo ko og libro wa ko mag-study. Yeah, oo. So ang ubang tao mag-study sila okay bitin maone. Ini-change na gani sa color sa bitin. Gikan Lain na ang aning senaryo. senaryo ngadto sa lain. Murag sakit na ilang ulo. Sila Tinuod. kabaw na sila kahibaw unsaon na kay murabag ang ilaha usa-usa lang. Mhm. Pero once nga makomplikado na gani ang senaryo sa damgo sa usa ka tawo, give up na sila. Wa na sila Mhm. kahibaw unsaon nila pagtuis, unsaon nila paghatag That's og true. meaning. Okay? Sa sunod na tong kuan episode ato tong i-share to katong mga blisters pa Oo. na Okay. ay kuan. Oo, daghan kami. Sus, Daghan kaayo. daghan pa kaayo ming mga damgo nga among i-share diha ninyo. That's Okay? true. Si atong i-shout out kay na ay mga followers yan na ay mga Si avid Rowena. followers yun ni sila sa Right. damgo. Oo, si Rowena Parilla. Parella, ug si Jonalyn. Jonalyn, oo, sinong Yeah. kandido di ay busalanan maayong fiesta diha ng sa Danao close Oo. kay may anak kana sinong kandido once nga laing gani ako ang damgo Tinood na. pangitaon jud na nako siya oo mao na yung mga close na Kami ako may sa usay makakita ta sa iyahang kuan Oo. ba. Mo yung dami niya nung pag-amping diha. yeah oo ako tong nagdaghan kay kag mga damgo tawagon jud na nako siya kung di ka mo tubag na ako sa akong tawag messengers cellphone or busy ba siya di ba akong i-add to ni Ruben ni tata pangitaas siya patubaga or pachata nako Tinood. Oo. Si kuan pod si kisa to yung mga igagaw gani. si Dynacil Oo, Kasi na sil. daghan po kay nag mga Gani si damgo nga Nasel no magpahubad jud na siya niya. sus Ako siyang gingnan ko na pagbantay jud sa mohang Mm-mm, kuan. mm-mm. Basta mo to. oo unya mga kuan gud na sila mga pulis gud na sila Mga mga pulis. maayong pulis so daghan kaayong mga posibleng mga hitabo nga dili maayo ba so kaadlawon tunggang gabi kahibaw na sila nga akong damgo or imong damgo dili maayo So kanay sila kay mga immediate man ba. So mm-mm. and then naka-experience na pod Oo. mo nang mutuo jud sila. Oo, mga yung ganun naganang limbawat akong balibo. Tinuod. Maski Okay. ako manimbaw kong pilok. Mm-mm. Oy.
Marag lahi na pud na. Okay. So daghan kaayo Sa pasag sunod na sad. sa sunod na sad. So Daghan kay tag mga damgo. So, So, hopefully, magka-istorya ta through phone patch or anything. Basta mag-update lang mi. oo. Okay? So, maayong Nga, adlaw karon, o sa hapit sunod. na ang bagong tuig. So, happy kay mi nga nanata ni balik tas mga hubad sa damgo ug awm. Kanang awm pakapin lang na. Pero sagdi lang, istoryahe lang pug ko kay ato sa nang tan-awon. Inyo lang awm sa naong. Kana lang ako na'y bahala sa uban. Ako na'y bahala ganang utingkay ana. Okay? Okay, salamat sa sunod na kaayo sad. sa pagpaminaw ug sa sunod natong episode. Okay, ayaw mo kalimot ha. Hinumdumi ang inyong mga damgo kay naa naman ta nga muhubad nga nang tagsa-tagsaon nato. Okay? Bye. God bless sa Salamat. tanan. Thank you. Okay, bye. Propiso Wami.